Okay, yes, Ma'am Jel. Hala, wala na noon. Nag-shout man ikaw. Don't shout. Hello, Ma'am Jel? Or pwede mag-call ka again, ma'am? Dili na ko, or I don't know, nga nung dili siya madungog ang imong audio? Okay, alas 3:31 na sa kahaponon. Okay, once again, atong balikan si Ma'am Angelica. Ma'am Jel? Ayun, sige. Yes, loud and clear na good, ma'am. Okay, sige. So, balikan ako ba? Mm-mm. Pwede nga ma-avail na laboratory service if ikaw isa ka babae na negosyante na kinahanglan mo mga laboratory nga mga test, no? Let's say sa imo ang mga produkto. So, pwede lagi kayo kabuduan sa atong mga provincial offices